Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. I don't know kung unsag yun ka dako ang atong pagsalig pagtuo kini nga mga pulong ni Kristo. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Kung atong tanaw ng atong kinabuhi, matag adlaw, dagatay mga kabalaka, dagatay kahadlok, di ba? Based on our experiences. Nakinumdum ko sa ka experiensya. I think this happened to me nakosara sa akong pagkapari. One time na inidol na ako, doon to kung amahamba kini siya o ulitawo. Simple lang ang iyang gingon nako, ingon siya, Dre, tabangi kong pagampo kay dinin ako kay balong kung unsay akong buhaton. Then, iyang gi-istorya nako ang tanan-tanan sa iyang kinabuhi. After that, ingon pa na ako, murag, I was caught in the act. Pero you know what, usara ang ako simple words, ako gisulti kaniya. Mura ni, Brad, tuo o pag-ampo lang sa Dios. That's all. Wala na ko mo sulti kaniya, dagay mga istorya, mga pulo, mura na. Tuo, pag-ampo sa Dios. Mura na. Then after a while, I think mga after how many months, nagkita mig balik. Ug simple lang po na gisulti na ako, Dre, salamat kaayo. Mora na. Salamat kayo. Wala gani ko bang hunahuna kung actually wala na ko kay numdum kung kinsa ni nga tawhana. Ingon lang siya nga, Dre, salamat kayo. After that, kinsa ba itong nga tao? Ingon na ako nga salamat kayo. Then I remember, mora to. Ako gisulti kaniya, tuo og pag-ampo sa Dios. Ang iyang tubag na ako, after how many months, Dre, salamat kaayo. Mga itsugong kang Kristo, kung atong obserbahan, baliko ng atong eksperyensya adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, I know and I believe, dagantay mga kabalaka o kahadlok. Every day, mo kini ang usa nga pagpasalig ni Kristo kanato. Mismo siya nag-ingon nato, ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Unsa may buti pasabot niini? Kini usa nga pangutana kanato, unsa gyud kadako ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nga kining atong mga kabalaka kahadlok o kining atong mga muabot in quotation nga mga problema sa atong kinabuhi, God is always part of it. Ang Ginoo permanente uban ni ana kanato. Naatoy, I think last week, nagtanaw ko niini nga series sa usa ka movie sa Netflix. How many days I was watching that Netflix movie. Ang title, 90 Minutes in Heaven. If you have time, watch that sa Netflix. 90 Minutes in Heaven. Ug na ay usa diha nga caption no ako na dungganan na ako nakita ingon dito nga, God
will not bring you to it, which He will not bring you through it. But iba sabot, ang Ginoo dili magdala nimo ni ana, nga dili siya magluwas nimo ni ana. Ang problema lang nato kung kita mo surrender. I think tinuod, di ba? God will not bring you, God will not give you a problem nga dili nato kaya. Ang problema lang no kay kita ang mo surrender. Mo ka na nga kinimpulong niya ka nato karon sa ebanghelyo, ayaw ka mo kabalaka o ayaw ka hadlok. Tuurata sa Dios. Of course, sa atong tawhanong kinaiya, maugyod kini usually ang atong attitude, ang atong reaction. Sayon rata, manluya man tadayon, dili ta mo fight niini, but kung naagyod ta kini nga hugot nga pagtuo sa Dios, whatever is that nga moabot sa atong kinabuhi, have faith in God. Have faith in God. Tuurang taniya. Because for sure, God has always a plan for you. Whatever is that nga iyang gihatag nimo. Ang atora, tuura taniya. We have nothing to fear and to be afraid of kung ang Ginoo naa kanato. Everything will be all right ingon papan. Mo ka na maisong nga Kristo nga usa kini nga painumdum kanato. Every day we encounter different problems sa atong kinabuhi. Gamay, naay dako. I think ayaw nato himuang ang Ginoo ang atong last nga resort. Nga kung wala good time magtuan nga lang sa Ginoo, no. Pagsugod pa lang, kung unsa ka nang niabot sa imong kinabuhi, seek God. Tanawa na ng Ginoo, pangitada ng Ginoo. Pangitaa. Tanan nga maayo may tabo kanimo. And of course, kining atong pagtuo, it always means nga we are always ready to accept whatever God's answer for us. Kung unsa may tubag sa Ginoo sa nato, mao ka ng plano sa Ginoo ka nato. And rest assured, unsa may tubag sa Ginoo ka nato, alang ka na sa atong kaayuhan. Palihog manindo.